Biyag ti tao. Lari lakay, may kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Ure siyak may kawa aklakit ni Diyos to. Kailiw kayo ito iti anak ta. Bastagan anad kay ti pagilian apapanam ha? Well, promise. Para kada kayo iti anak ta. Urein ba't ta kayo Pagan-anod kayo iti anak ta. Aywan, inagtugaya man sukunan ni nanang. Tapno adakan kadwayo iti balay. Ha? Uri saan ko man, takaasimot. Bakit tinan? Nabigsabay ni nanang. Kamala pamit ang trabaho ito ng tibalay. No siya kamay sa, uri saanan? Takabaula katari patuan ti anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang. Tapno adak katulungam dito balay. Ada kami Maylin, kadwak ni nanang. Ay na, kumusta kayo nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasan ko. Ala, sumarag kayon. Yagyo day tabagyo nanang. Taipan ko itagbalin asiladyo dito balay mi. Ay na, agyaman nakbalasan ko. Ala, agina na kayuan. Tamangan kayon to no madamdama. Hoy, nanang! Aldawag! Apa hindi ka palaging nga Ay sus, ni Maylin akong ungad sa ama. Nanang! Pumahong kay mo dito na! Aldawag! Apay, may kayo dito aldat magdunya! Ay sus, delikado. Apay ngay akas tamad tanday taman ug ang kao. Ay, bumangon ako na. Sana mabalintikas na nga istalyo! Isong araw ngayon may kayo dito balay, tapno tumulong iti trabaho. Ay, pasensya kan balasan ko. Diyak ngamin unay makaturog iti rabi Iso alalagaw ang anak ka rin. Na ikaw ak ngamin, tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon. Nanganak pa yun. Iso abatang yung mga rutagin na ako nagdalos. Nawatan niyaw? Uwan, Maylin. Mangkita akman itilutok dito'y ref. Di kayo lukat dito, ref! Ay, nakitutak pa eh. Itay pa'y lapalpaliwan kayo, Lukat kayo malalukat dito, ref! Magagaalay ta! Sabi na kaningina, kan nagastariti kuryente no lukat kaya lukat. Ay, kwa. Mangkita ako maitiilutok asidaan tayo balasan ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan niyo, Di kagpakalay nga manglukat-lukat iti rep. Sorry, Maylin. Alalaglisi kayo dita. Tasyak ti mangirwar iti lutuan niyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbog mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti rep. Pagbalinan na mo ta na kabinet, jerep. Di na mo tararamidon na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas tati pa nagsasaom ide katugangam? Di ka na maasyan. Bakit ang ungtang pailaan? Respeton kumamit ang ading ko. No apay mo nga mingeng kuy-kuyog di asawak ti inana dito'y Di na bagay tag na di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker di na mo nga usaran. Dadaulan na lang ti kagawaan mo kasjay. Katno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Kasaan ang nasaya at aramidem? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din tumakapulong dahi jay tawan cellphone na. Di nanto pa ang multi mo ag cellphone. Basta sardengam nga ungtan ti katugangam, Maylin. Respetum kumamit adi katugangam. No adda di mo kayat, ibagam iti nasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatan di washing machine. Aglaba ako ba? Nungyak man amaw. No kasanong aramatan di washing machine. Di mo amo nga usaran dahi jay ta automatic. Isuro man balasan ko. Ay na, nariga ta masuro dahi jay. Nangruna no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas, kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Tadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam.
Ha? Alalahin kaglaban. Galgalamon. Kanumalpas ka nga glaba, agluto kan tumatan. Tapaturogak tanak ko. Paturugag ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturaw. No dinan mapaturog ti apo ko. Isun ti maturaw. Ay, kunak no nasimpot na itaamanugang ka. Ngam saan magkayam. Hello, Lakay. Kumusta ka dita? Masaya at kasasaan ko dito ba kayo? O ano rin mga pagdanagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Nasayaat kami. Kastamatan ka ni Nanang. Jack nga ron pagtrabahuanan. Tama siya nakangguana. Angam no daduma, agpilit nagtrabaho. Bay, ano kaya nagtrabaho? Tapos sana, maboring dito balay. Wen, Jack unay pagtrabahuan, tabakutan. Nalaka mabanno. O sige nga ron. Umawag at lumadamdama at David aramidak ba kayo? Bye! Bye, Larry. Mabidla ang balasan ko. Kasarita ko mapay ti anak ko. Awanan na. Nagladaw ka ngayon masidagan. Busy dyan akyo. Ay, ano ko mati kayat ko nga ibagagan ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong na. Ibagam anaw yung nga, kasta. Ha? Pag-aasam tagipulong itasawak, tadakis ka kanya. Ang sa bagay, di kan tumakapulong kan ko, ana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramatan. Ngamin, ignorante ka. Agawin ako man ijay probinsya. May balasang ka. Ay, awan ka gawin! Apay, marigatan ka ngagtrabaho dito ay. Di ka kadagyaman ka napintas ti bala pag nanaldam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anairuam dito, ibalasang ko. Kaya't kunti agawin. Basta di ka agawid. Uraya man hilari ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanayin ka? Nagado di lablaban nga. Kat di mo matipara nga ti washing machine yun. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagngina ti bayad ti repair. Isurong ano kasanong ano. Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mangisuroy taramida. Ha? Sana ka putay ni inauna kang siya kakunam lang asino kamot na nakalalay nga namang isurusuro kanya. Saan ako na nga uwi nga basit? At danakam ko manang. Nalalay nga tuba dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dungag iti pang magbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sumbat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Ala, di mo panonodan ting bagbagat ya adim kan kanak ko. Si kamad la ti marigatan, no ipaunag mo dagid yung impagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsaso ti kapsat ko pa ma. Uray kumano sa anak nga inaunang iso. Among matistyle di kabsat mo. No mamagbagaan, umingar dagos. Di na kaya ti matugtungar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay kas iter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyang ijay baka. Kanayon ko maita bagbagaan. Ngam pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik yung ugali di kabsat mo, anak ka. Ni, aldawan na nga mapay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditilit na balasan ko. Kaslag guri-gurak. Anya tinararamid yu aya, apay nga gurigur kayo. Naglaba ka ang batitiw. Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kay naigan day ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso ah? Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya ka, Bailin. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan yung arda po ko yung tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Api masapol ang maman nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho na ito eh. Bantayan nyo, tapo ko yun. Oh, adi nana. Inggatangan kayo iti agas yun. Tapno bumao ti guri-guri. Ay,
Agyaman ak balasan ko. Ala, mangan kayo nga rudan. Saka ito ag tumananang. Kaninyo ti in-take out ko nga arroz kaldo. Agyaman ak balasan ko. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang ti ka anak at idibalay. Tapno makaina na kayo anaimbag nana. Ay, kaya't kunti agawid iti probinsya mi. Balasan ko. Ha? Iyak kaya atan di ako nagtito. Agawid ako man. Ngam di nakpalubusan di kapsat ko. Ala, ang paimbag kayo pa'y nana. Ano na imbag kayong ton, saka ito agawidan. Agam, di nakmat palubusan di kapsat mo. Balasan ko. Siyak ti makaam mo, nana. Maylin, di mo't laging bagan ni nanay ka. Apay may pa-doktor mo. Pambar na lang, dayjay manang. Masakit at talaga ti katugangam. Paagasam ko ma. Adamat kwarta yung agasawa. Nalawan, pagasak. Pumanaw ka nga rudan, ta makarengreng ka manang. Problemak daytan. Jay katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katuganga. Agawit kayo nga rudan, nanang. Warin balasan ko. Nga mabalin ka di. Nga inton agimbagak sa akto agawid. Itanti pa nagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadake sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulan ti agbiyahe, Maylin? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan. Hello, Larry. Nasaya tayo mawag ka. Ikwan, ni Nana. Ha? Okay ni nanay. Agpilit nga ron nga agawin. Iso nga intulod ko na iti terminal. Anya? Okay ka no? Diyak manam mo. Maburing ka no mo dito balay. Saan ka no na irwam dito syudad? Birukan ka no lahat ti bagay na ti klima iti probinsya. Anya? Sapay awan pang kontak kay ko na. Ay, di ka mandanagan lakay. Impalugan kon iti bas. Sana mapu ka dayjay. Imbagak iti konduktor ti pangidis sa agan na kenkwana. Nala, di ka madanagan. Natalgad ti kasasaad ni Nana nga agawit ti impalugan ko. Diyak mo mabalin alapdan tamang nuguraan na. Isa pinalubusa ko na. Agkapsutak at talaga. Kaslang ulawak pa eh. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tarabayan na ko ma. Hindi pa nagbiyahe nga gawin. Nana, babalin ka dito makiabay kada kayo. Auntie Inga? Si kamot gayam dayta, marlon ka anakan. Naggapuan nyo, auntie? Ijay balay da insan mo alala. Si ka nagkapuam. Ada ginatang ko alote dito, auntie. Kahit madamati pa nagpatakder ko iti balay. Agore kayo, apay kas kakapsot kayo? Masakit kayo? Maulawak balog. Tulungan na ko ma. Ha? Auntie! Ay sus! Napukawan na tipuot niya, auntie. Bagkatagtaypan ko iti ospital. Agyaman iti pa ng tulong ko kanya. Awanan niya man, auntie. Ma-confine kayo kano kung ti doktor. Tanay, nakapsot kayo. Alaan da kayo ti laboratories. Pasensyakan ka anakan. Nakontak mo ka din ni Laria kasinsin mo. Inchat ko, auntie, ang hindi na pa'y nabasa. Busy siguro iti trabaho na. Kaya't ko ang makasarita ti anak ko. Buwan, auntie. Urayan tayo ng agon line ni Insan. Ta siguradong umawag day jay. Apa man ang mabasa na ti chat ko kunkwana. Hello, Insan. Kumusta ni Nanan? Hello, Insan. Nasayat mo tayo. Medyo nakapsot pa eh. Kaya't na makasarita ni auntie. Sige man, Insan. Hello, anak ko. Kumusta ka, Nay? Da kayo tirumbaga kumusta ag Nanan? Kumusta kayo? Kastoy. Pumigpig sa ako, nanak ko. Apay ngamin ngagpilit kayo nga agawid. Ket madigayang tirik nayo. Naku na ti asawak nga ipilit yung ano ti agawid di probinsya. Hindi ko
apay kaya ti agawid, tamaditirin na. Nang pinilit na ti asawa mo. Anya? Pasensya ka na nako. Hindi ako makayat ti asawa. Nang masapol ama-amuam ti arami ti asawa. Ah? Anyat kaya ti asawa? Wan, puno. Talaga kayat kung ti agawid. Tayak maanusan ti arami ng ti asawam kanya. Nung naira na ang nagsakita, iso nga itantan ko kumapay ti panagawin ko. Pinilit na ti asawam ang pinagawin. Anya? Saan ko apadpadaksan ti asawam, anak ko? Ngum saan na nasaya at ipan nakilangan na kanya. Kanayon na kabugkawan, kat pagsasawan na kitang kakasakit. Kasta? Hatakan ka, dumamaligawan mo saan. Asawang ni Maylin, kat maawatak. No iso ti mas isakit mo, anak ko. Basta siya, ang sasawa iti punlaw. Saan ko nga ugali ang partuat iti sarita, anak ko. Nanan. O sige. Tag-emergency at nga gawid, nanan. Ngam pangasyo. Di yu ibagbagay ti asawak ti panagawid ko. Ante, makarwar kayo dito ospital. Nakunan ni Insan Lari, ngagsubli kay kano igibalay da. Anya, ay saan? Diyak kayatin ijay kaanakan. Basta kasta tibilin ni Insan, ante. Agawid kayo kano ijay. Tauraan nyo ti panagawid na dito Pilipinas. Ala, laba amin dagita. Tapno daganas mo nagsubli dito balay. Kan uri ta na imbagan kan. Inutil ko mati ang laba, balasang ko. Tapno sa anak ang mabiglaan. Sana mabalin. Kanon to pa amalpas dagita no iniinutam. Sana si kati matungpal. Maylin, medyo nakapsutak pa ngamin. Ang mga numabag na takban. Magtangkan mo tiyo lumabakbak katanan. Ay. Magandang Maylin! Lari, anda ka. Kasta gayang tira aramidam iti inak, ha? Ay, Lari. Plastik ka nga asawa. Nung nakasango ak, nakasaysaya at ka iti inak. Ngam naawanak, parigatom gayam iti trabaho ni nanang. Ni, sana po no day Aday mo na, Lari. di nakarakupan. Lari. Tapno ibagakon ka. Ti inak ti kapatgan iti biyag ko. No pagpilyan nak, ninanang ko ti pilyag, tadyak ano ti pakitang tao nga asawa. Lari, pagkawanan na kuma. Wala naman, yung pakiyo na iti kawasyo, tapumanaw tayo nito. Agawid tayo iti probinsya. Apay akas jay. Siyak ti asawa. Ngam, apay ajay ina na ti pinili na papa. Natural adya ina na ti pilyan na. Tanagbasol ka, anak ko. Sa nagaputa asawa na kanilari, kat si kanti kampyan na iti amin na banag. Nauray agdadata mo, tanagbasol ka. Papa, Panunutem ti bidtot mo. Kat mo talaga napatag ti asawam kan ka. Agkid daw ka iti pamakawan. Barang ikan nakapay iti may sagundaway. Lari, please. Urnusan ta kuman ti amin kadata. Diyak kaya't na marakrak ti pamilyata. Kasanod ti anak ta. Pagkawanan na kuma. Sana sakti pagkidaw may iti pamakawan. Ninanang Maylin. Kat nung mapakawan na ka, nasayaat. Ngam no saan, ladingitak. Lari. Kat no bilang mapakawan na ka. Sige, ikan kapay iti may sa agundaway, Maylin. Basta agkari ka adimon ulitin ti naramid mo iti inak. Wen, ikarik Lari. Sana na mo ulit tayo jay. Nakasagana ka mang sulnit iti nagkurangag ka ni nanang. Pasensyakan, ngam napatag ti inak iti biyag ko. Ado ti nagdaldalanan ti inak kanyak. Ado a sakripisyo ti naramid na. Tapno may kanak lang iti napintas sa masakbayan. Agmay-may sa ti inak anang isakad kanyak. Isu nga amok amin ang nagdaldalanan na. Kat no adda mangulpit kan mana. Nadingitak, ngam siyak ti makalabad na.
nga uray pa'y si kaamis mo nga asawa. Promise, Larry. Sana na maulit na Jay. Ipatag kan asikaswal ko na naimbang ni Nanang. Biyag. Titaw. Sir Eddie, intimplahan kay tigatas mo. At tuyo. Ha? Ne, agyaman ak tere ha. Ala, iti sumlatan di tala miseta. Jak pa'y ngamin makaturog, sir. Mabalin ka diti makisistorya kada kayo. Ha? Uwa na. Ala, agtugaw ka tere. Amom, sir. Mano abulan nga agtrab-trabaho ak diti balayo kas babaunan. Adon tinadlaw ko kan ka. Ha? Kas kumaitian niya, Terry. Nasingpet ka nga amo. Man-mano ti kasken ka. Gwapo ka lang arudan. Nasingpet ka pa eh. Agyaman ak tere ah. Ngam saan ang agwapo? Sakto lang. Saan man, sir? Nagtaer ka. Sikat ti katairan na lalaki ang nakitak di tirabaw ti daga. Anya? Imposible mo tayo na, Terry. Amo ka bulbulaan na. Wala! Saan man, sir? Pudno ti bagbagak. Nagtaer kang agpaiso. Apay, awan pa'y nobyam? Sir Eddie? Diyak masango tayo ta. Bisya kiti trabaho. Diyak masango ti mapanagaram. Ay, sayang. Nubak nangak ko ma. Agpaaramakken ka. Ha? Saan ka di? Joke-joke lang kay Jason. Ore asino mo't siguro a babae. Talaga makayawan iti kinataer mo. Naidumduma nga minti kinagwapom, sir. Makapahawi si Tirik na. Promise. Di ka man, Terry. Di nakbulain. Tas saan at anataer. Isong arod ang mabay na ngagar. Taamangan lumabas teta. Tawan ikarakarit ko ang gwapo alangak. Ala, kat no nagwapo ka, sir. Promise, patinak. Siya kunti mangibagbag ka. Sika agad di tinapintas, Terry. Ore na pintasak no pobre akmat. Babaw nanak laeng. Awan mangayat kanyak abak nang. Tawan mo't ikarkarit ko akinabak nang, sir. No siya ka may isa. Saan aday tati pangibasarak iti panagayat? Ha? No di kat iti ugali, Terry. Napintasak. Kat amo ka masulisog ko ni Sir Eddie. Imposible asaan ang maawis tirik na kanyak. No kanayunak timang pasablog kan kwa na. Gapoy ti day na ibagana. Asaan gayam at ikinabak ng tipangibasaran na iti panagayat na iti may sa babae. Na ikanak itinamnama. At dalakit di pan nakaikarikan kwa na. Iso nga aramidag mati amin akabaulak. Tapno mapansin ni Sir Eddie. Pasabluga ka pasablugan. Tapno mamati kanyak. Ibagat lata gwapo nga oray saan mat. Dagito ti ibadok. Short pan kan naingpis asando. Kan kanayon nagdagdigos. Tapno kanayon mat anabang luak. Apayakas tatibadom, Terry. Naka-short pan ka. Kan naging pistasan ko. Dagaan anak ngamin, madam. Apay, awan na ingpi sa pajama kan t-shirt mo. Taiso tiyo sarap. Ay, hawan nga rod, madam. Ayan dagitay intad ko kan kabadom ngay. Naingpis mo't nagijay ah. Intad kun kaninanang ko tapang bakit nagijay. Kan medyo nailit ngamin. Anya. Kat, apay nga rod, naka-lipstick kan naka-makeup ka. Kat adda ka lang ba't dito o nagtibalay?
Ay, kwa! Impadas ko lang amin tayo in-order ko iti online, madam. Unay mo tayo nga amo kon. Manakipyang. Oh. Apaya kasta ti panangkitam kanyak, Terry. Apaya kitaan nak iti pangato kan pababa. Ay, awan ma'am. Nagpintas kayo ngamin. Kasla kay la artista. Alaing ka kidiagluton, tamabisin akon. Mangsigang ka iti ikan, ta iso ti kayat ko asidaan. Uwan, madam. No maibaw, ting ti matang ti anak mo kanyak. Duatan ton nga amo dito abalay, Madam Sita. Ha, di nak tumabalin na baun-baunan. Good morning, Sir Eddie. Intimplaan kiti chocolate drink mo. Nagsaba ka nag-ring Terry. When, sir, tapno mapagserbyan kaya na imbag ka ni Madam Sita. Talaga nagagad ka, Terry. Naiduma kang amin kalagiti nagbalin ababaunan mi ti kalabas. Kasingpet ka ba? Naasikaso ka, Terry. Thank you, Sir Eddie. Nalagaan nga mintirik na kada kayo nga agina. Kasla na bayagan nga gamo tayo. Aywan, thank you gayam iti sweldo iti na minsan nga aldaw. Nakagatangak iti napinta sa badok. Bagay kumot lang ti ginatang ko ang 90s ko, sir. Pinapintas nakday ti abadok. Uwan. Bagay mo. Ngam oray saan akas ti badong, talaga napintas ka, Terry. As lang arod saan mo abagay tagbali na katulong. Kasta ka di, sir. Ay, thank you, Sir Eddie. Nagkaar ka. Thank you nga Terry. Ama, kuyugag ni Terry ama pan makitenda. O sa rin mitilugan, tapnusan amarigatan. Taado ka no tigatangan na. Makadlawa ko na, Eddie. Masansan matan ti panagkuyog yo iti babaunan. Kanayon samatan ngagpakuyog ka. Tultulungak lang, mama. Tamang ano din na maawit dagiti gatangan na. Kita ama. Amangan mat no sulisugan na kaday di ababaw na neti. Ha, ni mamamat. Tila'y bagbagana. Ibagbagak lang ti mabali na mapasamak. Posible ang mapasamak dayta. Ngamin, adda nadlaw ko agaraw day di ateri. Adda ampang na. Kasla kayat na ti agpaaram kan ka. Apay, no kastaman bilang, dagas ka din, mama. Anyat kayat mo asawan? Balasang ni Terry, baruak mat, mama. Mabilang tag ginusto kami. Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Anya? Edi, kayat mo ti babaunan ngagbalin nga asawa? Awan dagas na, mama. Nagagat ni Terry. Kan naasikaso, nasingpet. Kunak topay kat, podno ti atak ko, sinulisog na kalakit ni Dayjay at Tere. Sige, mama. Baliwan tayo tagsarita. Tane, aldawan. Agyaman na kiti kinaimbag mo kanyak, Eddie, ha? I love you. I love you too, Terry. Baragsa ka na. Yamin, ginayat mo tikas kanya. Asaan agwapo. Asla saan ka may bagay kan ka. Tanakapimpintas ka, Terry. Si kakit di mat. Siya kiti ati sana may bagay kan ka. Ngamin baknang kayo. Idinto ta siya. Marigri kataklaan. Kat ti pagdanagak. Amangan no di nakayat ni mamam. Amangan no agungat no maamuan natin ay papaniti relasyon ta. Siyak ti makamukin ni mama. Siyak ti masuro. Saan nga iso? Apaya kasta tila nga yung nga imay dito'y balay. Adda ka di problema? Ay, jay atim makulkul laapan santi panunot na. Apay ka di, mama. Kasano, agayat iti babaw nun mi. Anya? Ay, kat, anya nga rod. Awan maaramidan nyo, mama. Napintas mat nga mingi babaw ninyo. Sanak mat anapili ti agpalin a manugang. Oray sana baknang, basta nasingpat kumamot Apay, saan anasingpat ni Terry ababaon ninyo? Ay, mama.
Adda nga rod nadlaw ko kankwa na anak ko. Kaslad da sa bali nga ugali na. Masigurado, naturtura ito da ijay ngam jay kapsat mo. Madanaga na, ang mga andiran nanto ni Eddie. Kasta nga tangag pa iso, mama. Sapay kumaata saan. Adayo tiriknak iti babaunan. Kaslad da tangtangsit da ijay. Siyempre, di nalakayat nga ipadlaw, tagtrab-trabaho ka ngarod kada kami. Ngam kaslad dalimad nga ugali na adyak kurso nada, anak ko. Kat, bagbagaan nyo ni Eddie ang mama. Ibagaan mo tapaliiwan na pa'y anaimbag ti ugali jay nobya na. Saan aga puta napintas tilangan na. Kat napintas matanti kaunggan na. Taad dadagitay napintas, ngam nagalas ti ugali na. Saan mo't kati nga amin? Ngam addalat takas na, mama. Saan kalapdan ang makiinayat, anak ko? Ngam pangaasim, nagikang dardarasudos. Paliwam kumapay anaimbag ti ugali ni Terry. Napaliw kong ti ugali na mama. Nagagad, naasikaso, kan nasingpat. Anak, saan nga amin na kinasaya at ti maysa tao katagpayso? Ado ti peke itan a kinasingpat. Mama, Saan ngagpilpili iti pagkiinnayatam, anak ko? Gampilyam kumamot na, tay nasaya at ti ugali na. kat nasaya at ti ugali ni Terry, mama. Basta paliiwam pa'y nga umuna ti ugali na. Di ka kumaagdardara sudos, anak ko. Naimbag man ta nakalagip ka nagawid, anak ko. Wala nanang, kadwak tinobyo ka nagawid ni Eddie, ha? Nagwag nga orasyon, nana. Ay, ikastamot kan ka, Barok. Tsak, amo nga dagaya man nobyo to'y anak ko. Bak nang ni Eddie, nanang. Iso diyo tagibasitan, ha? Anak ti amok ni Eddie. Ang gamita, nobyo kon. Ay, ikasta aya. Allah, nakababain pa kit din. Nakurapay kami laan, Barok. Saan kami amay kariti pamilyayo? Saan kami abaknang? Anya nga iti kinayat mo iti anak ko, Barok. Nagaget, kan nasingpot ni Terry, nana. Dahita tinangayatakin ko, ana. Ha? Ala, ingkay kat gumatangan iti mamarienda iti store. Nabannog kami ang nagbiyahe, nanang. Siya kunti mapan gumatang, Terry. Sa dino ka di abanda ti ayon ti store dito. Isyakon, Barok. Asidaglaang magti-store dito, Bay ama ni nanang timapan gumatang, hani. Ikamlatan iti pagkatang na. O, sige. O, at iti igatang yo, nana. Eh di, jak kayatan ti agnaad diti balayo. Ha? Apa, Terry? Ada ka di saan mo ano gustuhan ni ti balay? Jay inam ipadlaw na ladi na kaya taparakan ka. Nakamiso uta ka na yun, kundi nakasarsarita. Style na lang di kasyahay, Terry. Talaga kit ya di na kaya taparakan ka. Tadi na kaya't nga agkasarta. Tingamin kahit ni mama. Amunta ka no pa anay bag ti ugalit itong galmaysa. Saan mo ta na masapul day ta? Tamong mo ti ugalik, saan ka di? Among mo ta nasing puta. Wen, Terry. Pumanaw talaangan diti balayo, Eddie. Ha? Papanan sa kayo na pumanaw ta dito, Di mo kunaan nga agawit tayo dyan lugar yo. Di mat agmay-may sa nilulom ijidakkel abalay na. Apay no ijayin ti pagnaadan ta? Mabalin nakit di. O sige, umakar talahangan ijay, Terry. Di ka pumanaw, Eddie. No kaya't ni Terry ti pumanaw, iso lang. Di ka sumurot kan kuan. Mama, suportaran da kumalatan iti kahit kung aramiden. Tapakaragsak da ito, Talaga natangken ti ulong. Kunak met nga amumpay anaimbag ti ugali day ta, Terry. Apay, di mo madlaw ti pudno anasingpat kan ti aging sisingpat lang. Lagi-lagi pa, anak ko. Adon dagiti tattao ita analaing nagpapala. Awan
Marami na kung talagang awan pa nagtalit yung kiniteri, mama. Basta siya, napanat nagakti kinasingpet, kinagagat na babae. Iso ala dingitag, no jak mapatganti kaya't yung mapasama. Jak laim pagaraw, agayan ayat kayo magayam kiniteri. Apaw, sana kaya't ni mama para kanyak ni Terry. Yung ayat at tinubya. Apaya din na kaya. Gaputa katulong lang. Wan siguro, alolo. Ay, saus. Anwam tibak nang no suberbiyada mag. O galay, tikang runahan na kita, mapo. Sana tila nga, wano kasasaad itibiyag. Nasingbad ni Terry. Kidawag ang makipagnad kami pala dito balayo. Ay, sige lang. Awang problema mo. Apag isaw, nakabakasyon ti babaunin dito. Tagsakit ti amana. Nasayaan mo. Tapos na kadwa dito balaya po. Agyaman kami, lolo. Adtuyin ti gatas yun, lolo. Agyaman at balasang ko. Saan lagayam anasing ko tinubya ti apo ko? Nagagatpay. Agyaman nak, lolo. Nagsisilap dagiti alahas dahito alakaya. Nagado ti singsing na. At dapay kwintas kan relo na. Ure at dalahang diti unag ti balay na. Nakaalahas latta. Ne, unay mo na ita pananggitang kanya kontere. Ay, kwa. Kaya't yu masahyak ti bukot yu, lolo? Ay, sigurado ka. Ang mga nuwag kong ganiid. Ang mga nuwag imong. Saan, lolo? Tamo na matanasi kaso akiti babakit kan lalakay. Alabang nga raw, balasang ko. Masahiyang man di buko ko. Okay, lolo. Aday ta. Ay, sus! Madlaw nga ado tila mi isi ti bukot yu, ha? Ay na, nagmayatan. Baka ginawa si bukot ko, ha? Sige lang, lolo. Nanaman nyo ti panang masahek iti bukot yu. Inayadak ni ikatan ti kwintas na. Igiddan ko iti panang masahek. Tapno saan na amadlaw. Ay na, maiturog ko na sabot no kastilan. Sige lang, lolo. Enjoyan nyo na naman ti panang masahek kada kayo, ha? Naikat kunti kwintas na. Ibulsak at dakusan. Awan nakikita yung kwintas, de, tere. Awan mo tantay kwintas ko. Naragrag ko. Nangikan nyo aya, lolo? Di ikatanday dyan. Nakasuot lakta kanya. Awan matay. Ala! Amang ano napuksat kat natinag. Ngam, awan mo't nakita kiti nagwalisak. Uno saan? Amang ano nalipatan nyo tinangikabilan nyo, lolo. Nalipatan nyo sa amat nga inikat nyo. Oh, nga ta. Sana pa'y mga kabaw. Iti kasta nga edad yo, talaga mapanan ti panagkabaw yo, lolo. Ang bayan nyo, tatumulong kami ngagsapol. Ay, well man, tanay, napatagkan na dahil niya kwintas. Manaw, tigas niya kwintas. Naidumduma. Kaya tiyo tadalusak dagita kukuyo, lolo? Magagat kaya, balasan ka. Wan! Nakaluto ak meten. Iso dalusak dagita kukuyo tani, nagatiddugan kan nagrurugit. Alang ka raw, balasan ka. Taisurog ko man dito tumba-tumba, tugaw ka. Bayat ti palang dalos mo iti kukok. O sige, lolo. Riingan ka ito no nalpasan. Adeta,
Naikat ko ti daddo maasingsing na adina na puutan. Kan uray ti Rilona, inalakon. Di nak basta mapapasol na ito eh. Tawan ebidensya na. Lolo? Lolo! Agreeing kayon. Nakatulog akong mga paisaw. Nadalo sa akong dagiti kukuyo, Lolo. Ay na, agyaman na ka raw na palasang ka. Eh di, agawid aki di lugar mi. Ikan na kiti kwarta ha, tagumata nga kiti kasapulan ti inak. Okay, Terry. Lalo nga gawid ka. Inton bikat, sa pagtagbiyahe. Noon na eron ako mga awan trabaho, tagduwata nga gawid. Madami kami sirik ko na bigat. Wen, sumrak ka. Di kaglanglangan. Sayang tal daw mo. Siyaklatan gawin. Nang, bantayan nyo ti aparador ko dito balay ha. Anda na patigakarga day ta. Anyat karga na aya. Basta na patigabanag. Di pampanawan ti balay asana nakalak ha. Ipadlakyo ka na yun. Wen, sana balay tadamot tulbag ta aparador mo anak ko. Nalakalaman dadaal ti tulbag na. Isabantayan nyo lata. Sita anak, apay nga taban ni pagdimtang daede. Kanti nobya na ijay balay. Ado ti mapukpo kawagamit ko. Pati alahas ko napukaw ti daduma. Anya, kunak tumot ngamin idi kada kayo. Apakabitan tayo iti CCTV ti palayo. Ngamdiyo kaya. Kaya kung saan anak ko. Narigat ngamin tagpabaso nawan ebidensya. Sige tatang, paikan tayo. Ngamdi tayo ibagbaga kadagiti dua. Terry, kumusta? Ad-adapi mintas ka. Ha? Kenneth? Si Kadaytan? Siyak na ron. Di na mabigbigan na yan. Nagwapo ka una yan. Bimo daw kan bimakit ti pamagimanagyan ijay syudad ah. Saan mo't unay? Kumusta? Balasang ka pa'y? Siyak baruak pa'y. Wen, balasang akpay, Kenneth. Terry, malagip mo ka di tinapalabas ta idi high school ta? Wala. Jak malipatan day chay, Kenneth. Mabali na rumor ta? Inta mga ni Jaylee. Pag-istoryahan ta. Sure, Kenneth. Kunam a restaurant ti papananta. Ngam hotel matan dito eh. Kailiw ka ngamin, Terry. Ay-ayatan ka. Ay-ayatan kamot nga aging gaita, Kenneth. Kunak no nang asawa kan, ngam saan pa'y magkaya. Isublita tinapalabas ta. Wen, Kenneth. Basta palubusan na ko mga trabaho iti syudad ha. Tapnon da kwartata. Wen, Terry. Di ka madanagan. Agurnong ta iti pagkasarta. Kasapulak ti kwarta, Eddie. Masakit nga ni nanang aday di ospital. Anya? Kat kumusta? Anya ti sakit na? Saan da pa'y mat nga amo? Madama pa'y latipan naka-examen na. Ngamkit di naka-confine. Anya? O sige, takuyugan kanto nga gawin. Ay, saanan? Sayang ti trabahom naglangan ka. Sayang ti sweldo. Syaklatan. Kabalakmat. Basta ikan nakiti kwarta nga agawid ha. Awan paggatang ko iti Agustina. O sige, ikan ka, Terry. Aday ta. Naala kong dagiti kwarta jela kay dito kabinet na. Amok dayan ti tulbog ti kabinet na. Iso analukatak adagos. Ikarga kadagos dagiti iti bag ko. Sa aktor muaran. Dakkelan da ito agatad apang rugyan mi ka ni Kenneth. Ni Kenneth ay ayatak. Jack ay ayatan ni Eddie. Kwarta lang ang tikinayat ko kankwana. Rumara kung dito silad ni Lolo. Tagrubwatak natin nga agawin ni Jay probinsya. Di ka palubusan nga agsubli dyan syudad, Terry. Agtagibalay ka. Tasyak ti manggit.
Awan kwartata no dya kag trabaho, Kenneth. Siya nga ron trabaho. Ni, mabika nga. Sungbatak ti awag ko. Panawan ka pa dito eh. Hello? Hello, Terry. Kaano kang gawid? Ay, kwa. Sorry ha. Diya ko nagsubli dita. Iso alipatan na kon, Eddie. Bye. Mama, pinanawan mo kong tilobya. Suruta ka dya balayda. Sakbay asangitam day siya babae. Buyaon pa day ito yan ako. Naala day ito iti CCTV ni Lolo Mijay balay na. Ha? Kanya day ito, Mama? Buyaon ti arami jay nobyam. Ti panang takaw na iti kwarta ni Lolo. Ha? Agtatakaw jay nobyam, anak ko. Kunak tumong ngamin, asan ang mapagtalkan day jay a babae. Apay ka din agkaraawag ka, Eddie. Imbagak lang aruden alipatan na kun. Wen, amo ko no apay at di mong betag suplito eh. Kaputagdan ng isukatang kanyak. Ha? Nang sana na ito makagapo, no apay ngay maura. Kaya kala kapag saganain, na itarunda ka. Gapo iti pa nagtakaw mo dito balay ni Lolo. Dakal ti ebidensya mi. Anya? Eddie, please. Didak kumamot idarom. Isablik dagiti tinakaw ko basta didak idarom. Lading ito, Terry. Ngam sangwang tinagpasulam. Malangal lilaw. Nakabalo din niti, anak ko. Pagawanan dak, Mama. Nojak impang ti pang magbagayo kanya kidi. Hala, okay lang, anak ko. Tinapatag, saan ka nailawan anang ikasar iti dayjay a babae? Dandan ni nakaasawa ka iti agtatakaw kan manangal lilaw. Ni Kenneth ngay. Apay asan nyo akadwa nga imay diti pagbaludan, nanang. Ay, awanan nangasawan iti sa balay. Anya? Di mo namnamaad ni Kenneth. Tadi nakakanon pagan ano. Naupay kanukan kan, iso nagsapol iti sa balay. Anya? Apay akas to tinagtungtong palak, nanang. Naibalod ak lang arudan. Pinanawan nakpay tinay ayat ko alalaki. Pag nakmamday tan, anak ko. Sapay kumatagbalbaliw kan. Amom amade ngam apay nga inaramid mo. Isungay karum ati nagbasulam. Pasensya kay lakuman, nanang. Pakaibabay na nyo ti inaramid ko. Nala, pagpampanunutam dayta, anak ko. Agbalbaliw ka kuman. Biyag di tao. Lari lakay. May kawa kami iti anak tanodakan iti adayo. Uresyak may kawa aklakik di Diyos to. Kailiw kayon to iti anak ta. Bastagan anad kay iti pagilian apapanam, ha? Wen, promise. Para kada kayo iti anak ta. Orain ba't ta kayo, Wen? Pagan-anod kayo iti anak ta. Ay, Wen, nagtugaya mo ng sukulan ni nanang. Tapno atakan kadwayo iti balay. Ha? Uri saan ko man, takaasim mo. Bakit tina? Nabigsapay ni nanang. Kabaalan na pa'y trabaho iti unag ti balay. No siya kamay sa, uri saanan. Takabaala ka tari patuan ti anak ta nga uri awan kadwa. Basta ayabak ni nanang. Tapno da katulungan iti balay. Nada kami Maylin, kadwak ni nanang. Ay na, kumusta kayo, nanang? Agmano Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ala, sumrak kayon. Yagyo day tabagyo, nanang.
Taipan ko itagbalin asiladyo dito balay mi. Ay na, agyaman nakbalasan ko. Ala, agina na kayuan. Tabangan kayon to no madamdama. Oy, nanang! Aldawon! Apay di ka palagri nga ya? Ay sus, ni Maylin agong unget sa abag. Nanang! Bumangon kayo mo dito na! Aldawon! Apay, may kayo dito, itat magdunya. Ay sus, delikado. Apay ngay akas kamot tanday taman ug ang kaw. Ay, bumangon ako na. Ay, Sana mabalintigas ng istelyo. Isungaron ngayon may kayo dito, balay, tapno tumulong iti trabaho. ay pasensya kan balasan ko. Diyak ngamin unay makaturog idirabi Isuan ala daw ak anak ka rin. Na ikaw ak ngamin tasabali abala iti nagturugak. Nakaluto akon. Nanganak pa yun. Isuabatang yung mga rutagin na ako nagdalos. Nawatan niyo? Ha, uwan Maylin. Mangkita ak man iti lutok dito'y rare. Di kayo lukat-lukat dito rin. Ay na, ay nakiktutak pa Itay pa'y lapal-paliwan kayo Lukat kayo malalukat dito rin. Madadaalay ta. Sa pinakangingi na. Kan nagastariti kuryente no lukat kaya lukat. Ay kwa, mangkita ako maiti ilutok asidaan tayo balasan ko. Katuraya masyak ti mangirwar iti lutuan nyo Di ka agpakalay nga mang lukat-lukat iti rip. Ay, sorry Maylin. Alalaglisi kayo dito. Kasyak ti mangirwar iti lutuan nyo. Maylin, nangagkuti pa ng bugbugkaw mo iti katugangam itay. Apay manan? Masurunak. Lukat iti rep. Pagbalinan na mo ta na kabinet, Jerep. Di na mo tararamidin na. Barbaryuti ka talaga. Ignorante. Saan ko maakas ti panagsasaom ide katugangam? Di ka lang maasyan. Bakit ang umtang paylaon? Respektong kumamot ang ading ko. No apay mo nga ngayon kuyog di asawak ti inana dito'y Di na bagay tagna di ti syudad. Ignorante. Pati rice cooker, di na mo nga usarin. Dadaulan na lang ti kagawaan no kasjay. Kitno din mo, sikan ati mga ramid, ading ko. Saan ang masapul abugbog kawam? Kasaan anasaya ater aramideng? Kasanon no agipulong iti asawam? Ay namanang, din to makapulong day jet awan cellphone na. Di nanto pa ang multi mo ag cellphone. Basta sardengam nga ung-ungtan ti katugangam, Maylin. Respektom kumamit adi katugangam. No adda di mo kayat, ibagam itinasayaat. Di mo bugbog kawan. Maylin, balasan ko. Kasanong aramatin di washing machine. Aglaba ako ba? Ngamjak met amaw. No kasanong aramatin di washing machine. Di mo amo nga usaran day jet automatic. Isuro man balasan ko. Ay na, narigata masuro day jay. Nang runa no kasken ka. Iso nga igalgal mo lang nga dagiti murang. Laba ako mapay dagiti ulas. Kan ap-ap ti kama, kan ap-ap ti sopa. Ano sa magalgalan? Kadyak kayat nga ipaaramat ti washing machine kan kananang. Amang ano dadaulam. Ha? Alalaing kaglaban. Galgalamon. Kanumalpas kang aglaba, agluto kan tumatan. Tapaturog at anak ko. Paturog ti anak ko kunana. Ngam isumat ti matmaturog. No dinan mapaturog ti apo ko. Isun ti maturaw. Ay, unak mo na simpot na itaamanukang ko. Ngam saan mo't kayam. Hello Lakay, kumusta ka ditan? Nasaya at kasasaan ko dito bakay. O ano mga pagdalagan nyo kanya? Na kayo nga, kumusta kayo? Ni Nanang, kumusta mo tayo? Masaya at kami, kastamatan ka ni Nanang. Jack nga ron pagtrab-trabahuanan, tama siya nagkankwana. Ang amno na dumang, agpilig nagtrabaho. Bay-bayam, no kaya't nagtrabaho. Tapno sana, maburing dito balay. Well, Jack unay pagtrab-trabahuan, tabakutan. Nalaka mabanno. O, sige nga ron. Umawag at lumadamdama at dabit aramidak bakay. Bye! Bye, Larry! Mabitla ang balasan ko. Kasarita ko mapay anak ko. Awanan na! Nagladaw ka ngayon masidagan.
Busy dyan akyo. Ay, ano ko mati kayat ko nga ibagakon ko, ana. Anya ti ibagam, ipulong na. Ibagam anaw yung nga, kasta. Ha? Padaasam tagipulong itasawak, tadakas ka kanya. Alam sa bagay, di kan tumakapulong kan ko, ana. Di kan tumakaigam iti cellphone. Kan oray man makaigam ka, di mo matlam mo nga ramatan. Ngamin, ignorante ka. Agawid ako man ije probinsya, may balasang ka. Ay, awat ka gawin! Apay, marigatan ka nga trabaho dito ay. Di ka katagyaman ta napintas ti bala pag nanaadam. Naimas pati kang kanum. Sa anak anay ruwam dito, balasang ko. Kaya't kunti agawid. Basta di ka agawid. Uraya man nilari ti mangibagang agawid ka. Saan man na natangkan ti ulong, nana? Apay, di ka maasyan kininanayin ka. Nagado di lablaban na. Kat di mo mat iparamat ti washing machine yun. Di na mo nga ramatan day jay manang. Intun madadaal di dakdakkel ti gastos. Sapay nagnina ti bayad ti repair. Isurong no kasanong Mabalin ka di manang. Di ka man nagpakalay nga mang isuroy taramida. Saan nagaputay ni inauna kang siya kakunam lang asino kamot ta nakalalay nga namang isursuro kanya. Saan ako nang uwi nga basit? Andan nakam ko manang. Nalalay nga to pa dumiskarte iti biyag ngam sika. Ala, makaamu ka no di ka dumngag iti pang magbaga. Talaga adi mo maikat ti kinangato ti pride mo. Kan ti kinabastos mo asumong sunggat. No di mo kayat nga gungetak, di kag pakalay nga mangbagbaga kanyak manang. Tadanakam ko. Wala, di mo rin panonoodin, imbagbagat si adim kan kanak ko. Si kamad na ti marigatan, no, ipaunag mo dagid yung imbagbaganakan ka. Nasakit anak lang amin iti kasya pa nagsasao ti kapsat ko pa nga. Uray kumano sa anak nga inaunang iso. Among magpistyle di kapsat mo. No mabagbagaan, umihingar dagos. Di na kaya ti matugtumengar. Kanayon na nga ibaga nga adanakam na. Ngam no talaga nga adanakam na. Apay akas jeter aramidan na iti katubangan na. Di lang maasyan ijay bakit. Kanayon ko mahita bagbagaan. Hanggang pati siyak nga amayo, bugkawan na. Talaga sa balik yung ugali di kapsat mo, anak ka. Ni, aldawan na nang mapay anak kay dakay pala dita. Nakakukot kay kidin. Maditirit na balasan ko. Kaslag guri-gura. Anya tinararamid yu aya, apay nga gurigur kayo. Naglaba lang ba't iti Ay di pagpamparti pa naglabayo. Tawan pa kayo naigan day ti pa naggurigur yu. Talaga siguro mo ta kinaptan na kayo ti trangkaso ha? Saan man natilay ras-rason yu mo? Pasensya ka, Baylin. Diyak pa'y lang makatrabaho. Bantayan yung arutapo ko yu tarumwarak. Papanam. Di yung damagan. Api masapol ang mamuan nyo aya. Basta da papanak. May papaniti trabaho na ito eh. Bantayan nyo, tapo ko yun. Oh, adi nana. Inggatangan kayo iti agas yun. Tapno bumao ti guri-guryo. Ay, akiaman akpatasan ko. Ala, mangan kayo nga rudan. Saka ito agtumar nana. Kaninyo ti in-take out ko nga arus kaldo. Akiaman akbalasan ko. Awan anyaman na nana. Alaag pa'y laang ti ka anak idibanay. Tapno makaina na kayo anaimbag nana. Ay, kaya't kunti agawin ije probinsya may balasan ko. Ay, hiyak kaya atan ti agnaad dito. Agawid ako man. Ngam di nakpalubusan ti kapsat mo. Ala, agpaimbag kayo pa'y nana. Ano na imbag kayon ton, saka ito agawidan. Agam, di nakmat palubusan ti kapsat mo. Balasan ko. Siyak ti makaamo, nana. Maylin, hindi matlaging bagan ni nanay ka. Apay ni pa doktor mo. Pambar na lang, Dayjay Manang. Masakit at talaga ti katugangam. Pagasam ko man,
Ang damat kwarta yung agasawa. Nalawin-winan pagasak. Pumanaw ka nga rudan, tamakarang ka manang. Problema ka daytan. Di katugangam man ti pakibiyangam, sana ti katugangam. Agawid kayo nga rudan, nanang. Wan, balasang ko. Nga mabaling ka di, nga inton agimbagak sa akto agawid. Itan ti panagawid yo, tamang ano niya ti mapasamak kada kayo dito balay. Diyak kaya ti mapabasol no dadaki sa mapasamak kada kayo. Diyak ka ba ulan ti agbiyahe, Maylay? Itulod kayo di terminal ti bus. Ipalugan kayo. Isa di kay madanagan.